Hello guys! Maadjong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa mo ang channel Ay and Mariano Family. Karon day guys, magbugha ko na rin kahoy, bahalag buhi, bugha undaan kay og moinit. Mamara man na siya guys, malaja ra na siya. Arong daghani kahoy isiring ilams abuhang Marianong bag-o ng abuhan. Kare ko guys kay magbugha ko na rin kay wilingaw. Yung ja og moinit na pangdubduban na ng dahon sa mga dahos mga kahoy nga nangalata nga item na nangadag na ba mas panting na dag brasang galat nga na dag sag Mariano nagburlis man ka Mariano kitaan na bag pisunit pag naangay hanim ning cellphone na ana po ning sakit sang cellphone na medyo bukon sa cellphone na karon dari despilar guys ning signal na pero magwawa lagi pod. Musigna lagi pero magwawa, malubat na raman ka. Di pa ka masaka sin sa imuhang Facebook. Sa imuhang Facebook, imong gichatan, kinsa na diha, di pa ka makasin, malubat na raman ka kay grabe signal nagbaklay. Kasi siguro kang lakaw. Mga dari guys, tan-aw ra mo inja guys, inig pakpak ko sa kahoy o bughaon na daan dyan pakpakan. Ano ako ninyo dyan guys. Ano lang buhok para ba dyan buhok. Tanaw mo yun dyan guys at tangin ninyo. Okay guys, magbugha na ko daari guys. Isara man kuya mong sundang dari manang mag-ilis Miss Mariano. Okay. Aray. Daghay kahoy ag problema wa nay lutoon. Daghan na kahoy wa na noy lutoon. Sige ra tagtug babuwad. Dali ra ni mo siaw, dali ra ni mamatay. Malaja o mapakpaka na. Pakan mo na. Kuan din ni guys take. Dakang take ni nga natumba deres. Ara. Tumbag take. Ilag mag-ubas. Kahit pirahan. Ilag mag-tagka.
Hinja rapod guys og mamakpak na ko kay pangbrahon sa rinahang bandari nga na ilag mas dagkang kahoy. Nanaghagang kahoy guys kay nangahoy ay na hanggi pang puungan tong Jimelina datos atbang sa gripo kay natumba man ja wa man pangwaig nga ni samok man og naay mga nga hanggi pang kuan mao na talagang nabagha. Jag karida dag gabsunon re kay di madutlag sundang habag sundang magabas og suway. Suway ko gabas og kamao bako. Oh, na. Mao man dito. Lami jud natay sinso no. Kaya nga dagkong kahoy ba. Na? Nigna tayo sinso kay kuan. Tayag mga kahoy dari ba, mga babok ra. Pagabas, mahal tig pagabas dari guys. Patay mga mamiso, mahal agabas dari bayan. Makaadyo na sa ning kuan, kuan na man kuwang sin. Bungbong, ug napay pagabas. Buang yung cellphone oh. Buang na rin ba gamay, matigbak na yung cellphone. Pagod sana kaya naggiring-giring ang cellphone. Arag sundang. Kung magsilbig gabas og dugay guys kay sakit hang. Nang ay opera og mangusog og duro. Udah nang pagabas magabas-gabas dari sa angkuan. Sige na Alexander, kay panuthon ka. Bugnaw ag hangin. Daghan nagkahoy, wala may sungluran. Di ba Mariano? Ihaw tada ni baksan. Panabon. Sa du pagkagligo ga. Pagkag naog tubig sian. Makakuan, ana. Karugasan nimong hawid sa sundang ma. Butan ka. Wala kay dapat nagsaw dapat pikas. Mabutan ba kasabot magbutan tres kamot guys, di nang butan nga buto ha. Butan injung kamot mabutan. Pay daghan dito guys, dagko na raman. Ini lagi ngay natik kagaling yung sinso bakit puro tin mga kahoy. Diya mahima kahimo pag 2x2, mga 2x2 nga na para pabay. Uray. Ni himog tindahan no. Tindahan baka ni daghang kahoy ka igama. Lami pa maghimog kuan at sa baboy. May problema ang mga kahoy dari. Kung ano na may problema. Unang ibang-bang upuan. Atap. Tulog kahoy. May problema ka. Kaya daghan. May daghang mga lubi dari nga tumba. Problema. Kaya wak di hagat ng tag-ida dani.
tapos Manila. Nag-lockdown man kuno rog Manila guys, muli man tatuang ugangan. Nag-lockdown man kuno. So balik na po kuno sa COVID. Ag Manila. Nana de signal doy. Na naman kuno, ay na naman gabi iya, pero magwawa lagi. Ito stick kusog. Magwawa. Tubig. Nakapaga siya yun dyan. Balihin ko naman ito speakers daw. Balik mo speakers ka, balik mo. Ba't anong plagan na tubig? Kapoy na ka? Aba? Kaya kita mo putol. Namakpak na ko guys. Mga ramay bilin sa pakpakanan. Dagang pang pakpakan. Intonsis pagkamat na. Na orange. Na mansa. Undang mapahaway sa ako guys. Kaya sakit pag ang mata. Saka na yung mata. Pila naman ni kaadlaw na. Musakit ra siya kanit hindi maglabad ang pila nakaadlaw ni. Pixian, mahugali ka diha. Dali! Hindi pa tiwason. Kuya, assistant ni Mariano. Yung abuhan guys, dapat yung ipangalamian. Bungbungan pa rin sa kawayan. Init be.